Hi guys! Welcome to my mini vlog. So for today's video, di ay nagluto guys nanay og shrimp. Shrimp, manis dya guys, i-transfer na sa sudlanan. As you can see guys, arang ka super lami. Napa din yung mga ubang sudan guys, wala man maapilog video. Mga to guys, napoy crabs, oh, di ba? O pa man dyan naluto kay bago pa man gitakaang. Arang kalami gadyo guys, oh, tanawa. Arang katambok ang crabs, nga arang kadagkog unod. Unta malaway mo. Mga 1 kilo na siguro na yung akuan guys, lambay. Wala si Ja. Para sa mga ijang bisita. May bisita rin nanay guys. Ijang mga aunties, mga tiya ko nun ija guys. So mao tong nag-prepare sa Ja og mga lambay nga, dagko. Og mga klasik-klasing sudan. Mao na si Ja. Then nagluto po si nanay og halang-halang. Arang ka, lami. Adyo guys. Mas lami paskuan. Karinderya aw. Bitaw, lamay jud mo lutos na guys. So, more to guys. Thank you for watching.